Mahanan ug silimbaho ng mga Dios nagapadayon kami Lord God sa pagduol sa mga tiilan uban Lord God sa mga pag-ampo bisan pa man Lord God sa kinabuhi sa mga igsuon biring Ginoo na siya plano bisan pa man ang iyang mga kauban sa Tripod Lord mabakasyon sila Lord God sa Davao ako mga pag-ampo Lord gikan silang Pinoy-anan ikaw Lord God magasakgaw sila mga kamot mga sakinan ng ilang pagasakyan pang yuta man o pang dagat o pang hangin man Lord. Salamat Ginoo nga ikaw Lord God bantay usab magasapnay Ginoo diin mo abot sa destino uban Lord God ang kasiguruan kadaugan sa kinabuhi. Taburi Lord God ang iyang kinabuhi Lord, ang iyang kinabuhi. Sa imong hamlinog o babantay sa imong mga anghel. Salamat sa daghang pabor Lord God nga ilang maangkon kalipay kalinaw sa ilang mga biyahe. Lord God bisan pa man sa mga tawo nga ilang iamdan, ilang ikauban Ginoo ang imong ngalan mapasidunggan sa ilang kinabuhi. Ama namo kang gipasalamatan sa iyong pagtagbo, pagsuplay sa tanan lang gikinahanglan in Jesus name. Amen.